Hello, may buntag sa tanan. Natay repair karon nga laptop, iyang brand kay Acer Aspire 3. O ang iyang daotan ni kay keyboard. So mo ni siyang device guys. Aspire 3 A314 yung model. Ang problema niya, daot yung keyboard. So supposed to be ilisan gyud ta niyang keyboard kani siya mga malfunction ita nandere. Pero ang tagiya walay budget. So ayang akong gi-suggest niya na pangitaan na to yung power button o palit na lang siya og external keyboard. So kaning Aspire 3 nga model, iyahang power button is built-in sa keyboard. Naro. Unya ang dot is ang keyboard man, so kailangan siya i-disable kay gatuklok siya iya. So kani siya nga unit aron ma-power on siya atong pangitaan kung asa yang power button. Pero maayo kay nakoy makita sa Google, ang yahang power button is nara diri sad sa yahang kuan keyboard flex. Nara diri. Kaning duha. Kani siya o kani. Ang yung atong buhaton na ni mandar is ato ra siyang i-shirt. Ito. So, ito siyang i-short guys. I-short. No. Enter ng unit. Oh. I-display. Power na siya guys. So maro to ang yahang kuan, yahang kumbaga power switch way. So mayon tag nakatabang ko sa inyo hagamay. O please lang i-subscribe akong channel o share. Thank you.